Ang Ginoo mana kaninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Miingon si Jesus ngadto sa katawhan ang gingharian sa Dios sama sa tawo nga nagsabot og binhi sa iyang uma ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya hisabti. Ang yuta mo ay nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Maoy muuna ang linghod nga punuan. Unya mosunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Ug ini kahinog na galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butang nga ikatandi nato ang gingharian sa Dios nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamiton nato aron pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko og ang mga langgam manugdon og magsag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang sambingay nga sama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan ko ng iyang mga tinunan lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo karong adlaw lain na usab nga sambingay. Sa in English pagitawag kini the parable of the mustard seed or sambingay sa liso sa mustasa. Duha ka butang ang ato nga mapamalandungan ug makatunan nga mga pamalandong sa Ebanghelyo karong adlaw. Primero, gipahinumduman kita nga ang dagko nga og mga maayong mga butang magsugod gyud og gamay. Unang leksyon sa Ebanghelyo karon. Sa panahon ni Jesus, ang liso sa mustasa giisip nga kinagamayang liso sa tibuok kalibutan. Unya hingturok, hingdagko, hingsanga, hangtod kuno nga ang mga langgam na nugpa niini. Gikan sa pagkagamay liso nga og imong tan-awon way hinungdan. Ingani po sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi, tanan magsugod og ginagmay. Tanan. Daghang mga dagkong negosyo nga karon di na matarog tungod sa kalig-on, gasugod ra na og ginagmay. Sari-sari store. Gasugod ra na og pagpanghinlo og sapatos. Daghang mga tao ang inila sa katilingban, gasugod na sila sa pagkawa. Tanan magsugod yun og gamay. Pareha sa liso sa mustasa. Ang simbahan nga gitukod na Jesucristo, gasugod og gamay. Sa karaang kapanahunan, ang simbahan, gasugod na sila og mga bay. Dito sila magtapok ang unang mga Kristiyano sa usa ka bay. Magsaulog sila sa Eucharistia hangtod na dako ang simbahan. Ang atong mga pamilya magsugod na gamay unya mga anak mong daghan, mga po daghan na mong sungay, modako ang atong pamilya. Mao nga usahay sa atong kinabuhi, magbantay ta kay daghang mga yugto sa atong kalibutan karon nga di ta ka-appreciate og ginagmay. Kaganahan tag dagko diretso. Di ta ganahan nga gamay ra tag sweldo, ganahan tag modako diretso. Di ta ganahan nga gamay ra tag bay, kay gusto tag modako diretso ang atong bay. Di ta ganahan nga gamay ra ta og posisyon, kay gusto jud tag modako diretso og ang atong titulo kanang mga dagkong titulo sa kalibutan. Nakalimot kita nga bisan ang gingharian sa Dios gasugod og gagmay.
liso sa mustasa. Ikaduha o katapusan, gipahinumduman kita sa atong kinabuhi ug maminaw ta sa ebanghelyo karon ang bilis sa pagtubo. There is always the idea of growth. Kabantay mo sa liso sa mustasa matod sa ebanghelyo karon, giingon dinhi gamay kining aliso unya hingtubo adlaw-adlaw, hingturok adlaw-adlaw ang binhi sa paagi nga wa niya masabti. Kay ang yuta mo'y nagpatubo o nagpabunga niini. Importante mga igsuon sa tong kinabuhi ning mutubo ta. Dili lang kay mutubo o musa mo taas atong height o dili lang kay mo dako ni atong kutok-kuto. Dili ang pagtubo nga kanang mura na tag-iwon o bao tan-awon. Ang pagtubo nga gipasabot ni sa ebanghelyo dili na magdahili atong bilbil. But ang pagtubo sa mga butang nga importante ug bililhon sa kinabuhi. Ang liso nga hingturok wa magpabiling liso. Gikan sa pagkaliso nahimo siyang laungon. Gikan sa pagkalawgon nahimo siya nga nuray siya nga hangtod nga nahimo siyang hingpit nga kahoy. Mauni kalamidad sa kinabuhi sa katawo kanang wa kay pagtubo. Kung maminaw ta sa ebanghelyo karon, di maayo ning tawo nga di motubo. Ang tawo nga way pagtubo sa iyang kahimtang, sa iyang panghuna-huna, sa iyang panglantaw sa kinabuhi, sa iyang mga desisyon o mga hukom, mo nay tawo nga buhi pa pero patay ng daan. Kaya wa may sense of growth sa kinabuhi. Nayubang mga tao bitaw nga moingon, ingani man lang ko. Ingani naman ko pader. Pobre man daan o mga katiguangan. Mao nga samang puitig paningkamot nga pobre naman mi. O niya, pobre mami mauna gud ni sakto na ni. Kung hana imong pangunahuna, okay pangunahuna nga mutubo, mulambog, muuswag ang atong kinabuhi, then mura kitag liso nga wa makaturok o liso nga wa makalipang. So magunahuna po ta niini kay piskay ng ebanghelyo ha pamalandungan dahil sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga naatay pagtubo. Atong relasyon sa Ginoo kinahanglan naatay pagtubo. Angay unta magkaanam tag katiguang, magkaanam tag duol sa Ginoo. Uban kay mabali man, magkaanam og kadato, magkaanam og kalazo sa Ginoo. Uli man motubo sa espirituhanong kinabuhi. Ang uban magkaanam og katiguang, magkaanam og kaitukan. Imbis sa batanon pa, lami og batasan. Magkaanam og kadugay pagkapari, magkaanam pod og katapuan mo misa. Mabali ang atong kinabuhi. Kikinahanglan ang pagtubo. Kay ang liso sa mustasa karon kinahanglan nga kinimutubo aron mahimong dako nga kahoy. Basin ba kita og bisag tiguang na ta karon laungon ra ta gihapon. Basig tagod ra ta kanunay karon wa ta mahimong humay og wa jamotay way maggab og way maharvest ang mag-uuma na to kay kapabilin tang tagod. Kinahanglan nga mahimo ta nga tanom aron naay maani ang magpupugas. Amen.